Sa dihang si Satanas walay gahom. Salmo Kapitulo 34, versikulo 18. Si Jehovah haduol ni adtong mga dugmok og kasing-kasing, ug nagaluwas siya ni adtong mahinulsulon sa espiritu. Nasayod si Satanas nga kadtong mangayo sa Dios og pasaylo og grasya, makadawat niini. Busa siya mi presentar sa ilang mga sala sa ilang atubangan aron sa pagpaluya kanila. Batok ni adtong naningkamot sa pagsunod sa Dios, kanunay siyang nangitag higayon sa pagreklamo. Bisan ang ilang labing maayo ug labing madawat nga pag-alagad, iyang gitinguha nga makita nga dunot. Pinaagi sa dili maihap nga mga himan, sa labing maliputon ug sa labing mapintas, siya naningkamot sa pagsiguro sa ilang pagkalaglag. Sa iyang kaugalingong kusog, ang tawo dili makatubag sa mga sumbong sa kaaway. Sa sapot nga nabulingan sa sala, nagsugid sa iyang sala, siya nagtindog sa atubangan sa Dios. Apan si Jesus, ang atong manlalaban, nagpresentar og usa ka epektibo nga pangamuyo alang sa tanan, nga pinaagi sa paghinulsol og pagtuo, nagtugyan sa pagbantay sa ilang mga kalag ngadto kaniya. Siya nangamuyo sa ilang kausa, ug pinaagi sa gamhanang mga pangatarungan sa Kalbaryo, nagpildi sa ilang magsusumbong. Ang iyang hingpit nga pagsunod sa balaod sa Dios, naghatag kaniya sa tanang gahom sa langit ug sa yuta, ug iyang giangkon gikan sa iyang amahan ang kaluoy ug pagpasiguli alang sa sad-an nga tawo. Ngadto sa magsusumbong sa iyang katawhan, siya mipahayag, ang Ginoo nagabadlong kanimo, o Satanas. Kini mao ang gipalit sa akong dugo, mga tatak nga gikuha gikan sa kalayo. Ug niadtong kinsa misalig kaniya diha sa hugot nga pagtuo, siya naghatag sa kasiguruhan, ania karon gipakuha ko ang imong kadautan gikan kanimo, ug pagasuluban ko ikaw sa hamili nga mga biste. Ang tanan nga nagsulob sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo, mubarog sa iyang atubangan ingon nga pinili og matinumanon ug tinuod. Si Satanas walay gahom sa pag-ibot kanila gikan sa kamot sa manluluwas. Walay usa ka kalag nga diha sa paghinulsol ug sa pagtuo nga nag-angkon sa iyang proteksyon pagatugutan ni Kristo nga moagi ilalom sa gahom sa kaaway. Ang iyang pulong gisaad, pahawira siya sa akong kusog, aron siya makahimo og pakigdait uban kanako. Oo, pahimoa siya og pakigdait uban kanako. Ang saad nga gihatag ngadto kang Josue, gihatag ngadto sa tanan. Kung ikaw magalakaw sa akong mga dalan, ako mohatag kanimo usa ka dapit aron makasulod ka taliwala niini nga nagatindog sa daplin. Ang mga manulunda sa Dios magalakaw sa bisan asa nga kilid nila, bisan niining kalibutana, ug sila sa katapusan mobarog taliwala sa mga manulunda nga naglibot sa trono sa Dios.